for today's video. Padagat sa tao dires bukid nga dapit oy naun sa good town drat nawa yun O nam tas makilirang bahin dires bukid. O siyempre manglakaw to oy di ta mag-ilusyos diha. Medyo basa-basa gamay ng sagbot diha kanang kayutaan diha. O siyempre lakaw to oy kay siyempre bugawas sa dire kay burnout igang kay dire magtambay tas balay. O sa tanto na tong lakaw-lakaw diha kita pa tag mga pukot diha unsa pa na diha mga kahayupan sama niya na ikanding da asus gilmian ni kaliritahon oy. So lakaw lagi kita perminti diyan to tamabot dos babaw kay ngita sa tag motor dito. O ngita tag kasakyan. Siyempre na tag motor diri pod diri sa bukid. O ato nang gamiton taon oy. Ato nang gibilin da atong motor dos babaw kay hasol na kayo mag-ulan na sad alapo kayo wala tag ako andre. Motor cross o mo na biyahe ta padong dito sa asa ta padong diha o nadung ta diri sa Blue Space ha. O kining Blue Space ha diri sa Barili o wapo kay na daw mapadpad diri sa Barili aw area ta diri sa Blue Space oy. Okay sa kailang suod dire guys ug naa may mga events diha mga party birthday o mga get together diha o syempre ari mo dire oy. O na sila clubhouse diha o pwede yung arang-arangan mo budget diha. O na sila mga bar area diha unsa pa na diha mag chill mo unsa pa na yung pagabuhaton diha nga mga sa unsa nga malingaw mo o ari mo dire o tanawa lagi na presko kay hangin des kadagatan. Og nasa mo yung mga ginagmay get together events mga pamilya pila ra kabuk tulo ra mo kubuk upat ra mo kubuk o na yung mga cottages das kilid-kilid ay o pangabang ra mo diha. Basta gwapo kay ambiance diri kana ragong mga lingaw-lingaw ginagmay gud kana mga get together o way problema na diri Blue Space diri sa Barili. Medyo na lang yun may makita nga medyo magagamay mga reperonon pero mao lagi gagian mo bagyo sa una gud so medyo ginahinaya sa nila ni kani permiro na tong buhaton diri pag abot diri kay mo kaon mo kita diri so kinanglang magkugi ta magsugba ta diha unsa pa na diha o kita may natasan diri kay mao lagi mulihok kita para makakaon ta o timer sa kay diri libre lang pagsugba diri naapay libreng screen diha o di pareha ng uban nga kanang magsugba ri ka bayad additional grabe na sa tao no So kana kay udtong larok man gaduding singot kita sinugba niya balag tuto nang unsa ngay muto dapit des mga kalawasan niya nito na natanan kay pertig inita gi kana liman ka las dosis udto naman tag sugba ni alaunas udto liman ka na mo resultas to mga kago di Pero kanang uban nagiluto do das balay ha kay di magsilbi nga adto pagka magluto dito ay budlay og sa ilang istorya pa budlay o kana diha piniritong isda sinugbang isda o hitsas na diha ay nadagag langas diha nya kita pud nga moy nagluto nagsugba diha unsa pa na diha gutom kayo kinanglang kitay kinaunang muhuka diha unsa pa na diha kitay mo break diha tanan mga pagkaon diha o tanawa ra na diha garra kay tagnaong diha kay ka-relax ito nya busog na kay tas tanan diha kitaan tamo diha gamay palibot diha medyo na mga repironon lagi pero ox na kayo o napay swimming pool diha o di ka nagdagat o ay napaghinilas diha adto na nagligog dagat pero gwapo sige swimming pool panagsaan oy sa good town ta diha nya lakaw ta dito gamay sa unahan kay ay dagat lagi taon o tanatan-aw tas palibot o grabing kahunas pwede ka manginas diha so moro gud na sige bye.